Sapag ka. Kapit mo nga Diyos, salamat kayo Ginoo. Nini nga pamilya, bisteran meses ubat sa pagpasalamat diha kanila. Ikaw magapanalangin kanila, ikaw magasangkap kanunay sa mga panginahanglan na tagadlaw, ikaw magpaligong sa ilang pagkauban, nini nga pagkamalay, o ang imong gapo magaproteksyon kanunay, aron panalipdan sila. Panalaginan mo ang ilang pagpanginabuhi, sangkapan mo sila sa panginahanglan. Hatagi silang dugang kalig-on o kabaskog sa panglawas. Hatagi silang dugang kalipay, nining ilang panimalay, uban sa ilang anak. Inaagi sa balaan mong gahom, ikaw magapanalangin sa bata, nga magatubo siya nga mahimong buutan, magatubo siya nga nangimong grasya o pag-uban, o nga nang kahimsog sa panglawas, o magatubo siya nga nausap ang pakilang, ikaw ang Diyos nga magigit tinubdan sa tanan. O ang imong balang gahom, magaproteksyon kanila, ang panalipdan mo sila, o ginayon sa tanang matang sa kadautan, ilikay sa tanang disgrasya. Kini ang among pagsalig o pagpasalamat kanimo o Diyos.